Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa tanan nga mga matuohon nga mitambong, mitimbaya, inguman usab mitagbo sa atong mga kaobispuhan sa tibuok Pilipinas. Ang mga obispo nga miari dinhi sa ato nga dakbayan mikabat sa 75 ka mga obispo. Busa salamat kaayo sa mga tao nga matinabangon. Dili nato kalimtan ang mga LGU nga mao initabang nato, pero ato pong hinumduman nga ang mga obispo mibayad gayud aron kita makatampo usab sa mga bayronon alang sa accommodation. Muna nga ako mihangyo sa mga matuohon nga mutambayayong pinagi sa mga gitawag og incidental expenses. Ang ato nga ang inyong tabang nakapahigayon gayud aron masayon ang atong pag-abi-abi sa mga kaobispuhan sa Pilipinas. Niadtong Hulyo 1, ang sekretariat sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines nga gipanguluhan ni Father Brian Restituto miabot sila'y nag-una sa mga kaobispuhan ang sekretariat. Pero nindot pud kaayo kay sila gitagbo usab sa ato nga mga sa provincial government, si Ma'am Lorelai Yi, o gingon man usab si Sir Tumanda, o gingon man usab si Pastor. Salamat kaayo ninyo sa provincial government. O human niya na sa mga alas 10, nangadto gi-invite, gidapit ang sekretariat ngadto sa Lopisaina ni Mayor Pinky Gutierrez, ingon usab dito usab si Vice Governor Weng Gutierrez. Ug dito kami sa Capayas Island, dito gihimo ang paniudto o nalipay kaayo ang sekretariat. O ingon man usab pagka mga alas 3, miadto kami sa Plaridel o giabi-abi kami sa mayor nga si Mayor Godwin Handumon o iya kaming gisuroy o maanindot usab kaayo ang pag-atiman sa ato nga mga katawhan, labi na yun sa mga estudyante, kay ila man yun nga gisayawan, maanindot kaayo, fiesta, atmosphere. Busa ngadto ni Father Sandy Comita sa Opisaina, ni Father Gestone Gonzaga dina sa Plaridel. Salamat kaayo og ni Mayor Godwin Handumon. Ug dito Pitsa 2, dito usab ang mga obispo uban sa sekretariat ngadto usab sa Don Victoriano Municipality o giabi-abi usab kami ni Mayor Dodong Moralion Jr. o gingon usab ni Vice Mayor Loloy. Busa salamat kaayo. O pagkahapon mipadulong kami ngadto, salamat kay ngadto sa Dunbic ang atong bag-ong Padre Cora si Father Jerry Lawrence Tautuan. Salamat kaayo. O pagka human sa paniudto mituyo kami padulong ngadto sa Sapang Dalaga ug miadto kami sa Baga Falls ug gingon man usab didto sa karaan nga kining usa ka karaan nga lugar, mga lugar diin ang irrigation, ang karaan nga irrigation among giadto gipatanaw mga obispo kay mga 1890s pa man kadto ug ingon man usab paghuman didto mi ulan og kadiyot pero nawala lang pod midagan dayon kami ngadto sa Baga Falls nya Kaluya Shrine ug didto manlimbawt atong mga balhibo tungod sa maanindot nga liturhiya, tungod kay gihimo naman ang pag-indosar sa Kaluya Shrine nganhi sa Archdiocese sa Osamis. O sa Pitsa 3, mauna ang opening mass nga gihimo nato dinha sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Salamat kaayo Father Lani Sereno sa mga matuohon nga mitabang ang tanan nga mga obispo. Nalipay kayo og miingon pagkaanindot di ay sa inyong cathedral og limpyo ingon man usab hayag og nindot usab kayo ang kathedra.
Dili katedral ha, sa Latin cathedra walay L. Ang cathedra nagpasabot og lingkuranan sa arsobispo. Unya walay laing makalingkod ana, gawas lamang ang arsobispo sa Archdiocese sa Osamis. Kung pulihan ako, siya na usab ang mulingkod. Bisan ang nunsyo, si Cardinal Tagle, si Cardinal Pablo David, o uban nga mga obispo nga mo misa, dili makalingkod sa akong kathedra. Kathedra, walay L. Kathedra, mo na ang Latin sa cathedral. Ang kathedra nagpasabot, lingkuranan sa obispo nga gitudlo sa Santo Papa. O sa Pizza 4, dito kami ang mga kaobispuhan dito sa Tangub City o sa paglabay sa mga kaobispuhan gikan pa sa San Antonio sa Gango, daghan na kayo ang mga kabataan nga warawara sa ilang mga flaglets. Unya salamat ni Ma'am Darcy Hamoner, salamat usab ni Father Edgar Canama, nagpadung kami dito, daghan na kayo ang mga tao nga mi sugat sa mga kaobispuhan ug ang banda dito na gayon sa simbahan sa Tangub St. Michael Archangel Parish ang banda. Pasalamat ako sa kining mga ni Ma'am Luz Ferrarin o salamat kaayo o pagka Domingo ato ni Father Daryl salamat usab kaayo dito man gihimo ang misa natong Sabado o kagahapon Domingo dito gihimo ang misa sa Santa Teresita sa Batang Hesus. Salamat kaayo ni Father Cody Sarinas o sa mga matuuhon, mga opisyalis sa ato nga parokya dina sa parokya sa Batang Hesus, si Santa Teresita sa Batang Hesus. Salamat Councilor Sani Waminal o ni Ma'am Marites Waminal. Salamat usab sa presensya ni Vice Mayor Bebe Neri o ni Governor Henry S. Waminal. Salamat usab sa tanan nga mitambayayong aron mamahimo nga maanindot na ang kining gikanan sa ato nga mga obispo, ang dinang movers. Salamat kaayo, giayo man pusa. Salamat nitong tanan. Salamat gyud kaayo. Salamat gyud kaayo katawhan sa parokya ni Santa Teresita sa Batang Hesus dinha sa Banyadero. Pero sa buntag atong gisugat si Cardinal Tagle, ingon man usab si Cardinal Pablo David o mingon doon natay gitawag o kining usa ka maanindot nga seremonyas nga gihimo didto gayud sa tarmac sa airport o unya misugat si gobernador ingon masab ako Gobernador Henry S. Paminal o ingon masab ako ang misugat ni Cardinal Tagle o ni Cardinal Pablo Virgilio David. O sa karong adlaw Pizza 6 ang misa pagahimuon dinha sa Holy Child Parish dinha sa Clarin. Busa sa tanan nga mga dito di adtong Pizza 4 ditong Sabado, salamat kaayo Mayor Ben Canama o kaganinang buntag pasalamat po nako ni Mayor Sam Fuentes nga mitagbo usab ni Cardinal Tagle o ni Cardinal Pablo Virgilio David. O karong adlaw ang misa pagahimuon dinha sa Clarin sa Holy Child Parish din ang ato nga kuraparoko mo si Reverendo Padre Nestor Duhilag o ako sayod nga mo abi-abi usab si Mayor Riza Waminal de los Santos, ingon man usab si Vice Mayor Jojo Rua Jr. O dunay mga misulti nga motambong usab sa misa kay ang mo preside sa misa mao man si Cardinal Pablo Virgilio David o ang motambong usab sa misa si Gobernador ingon man usab si Mayor Riza Waminal de los Santos. Ang salamat kayo daghan yung kayong mga tao din na nga mi tambayayong nga salamat usab
sa atong congressman Ando Waminal ug si Governor Henry Waminal, ingon usab ni Ma'am Attorney Pearl Waminal. Kinsa man akong pasalamatan. Ang akong pasalamatan mao ang mga tao nga mitabang kanako ug ako yung isulti ang ilang mga pangalan. Kung wala mo masulti ang inyong mga pangalan, mitabang kamo, sorry, salamat, pero salamat sa inyong pagtabang. Ang ato karong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Samtang nagsulti si Jesus niini, usa ka opisyal nga Hudiyo miduol kaniya. Miluhod sa iyang atubangan ug miingon, bag-o pa lang yun nga namatay ang akong anak nga babae. Adtua siya ug itapion ang imong kamot kaniya ug mabuhi siya. Mitindog si Jesus ug misunod kaniya. Mikuyog ang iyang mga tinun-an. Unya usa ka babae nga gitalinugan sulod sa napulog 2 ka tuig, miduol sa luyo ni Jesus ug gihikap niya ang sidsid sa iyang biste, kay mingon man siya siyang kaugalingon, kung makahikap lamang ako sa iyang biste, mamaayo gayud ako. Milingi si Jesus ug nakita niya ang babae nga miingon siya, ayaw kahadlok anak, ang imong pagsalig mo'y nakaayo kanimo. Ug niadto gayong gutluan na ayo ang babae. Busa miadto si Jesus sa balay sa opisyal sa pagkakita niya sa mga musikero alang sa paglubong ug sa mga tao nga nagkaguliyang, mingon siya, gula kamong tanan, wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Tungod niini gibugal-bugalan nila si Jesus. Sa nakagula na ang mga tao, misulod si Jesus sa lawak sa bata ug gikupta niya ang kamot ug mitindog ang bata. Ug ang balita may tungod niini mikaylap sa tanang dapit niadtong yutaa. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, ang sentro sa atong ebanghelyo mao gayod ang pagtuo. Atong hinumduman nga ang opisyal nga Hudiyo miluhod sa iyang atubangan ug miingon, bag-o pa lang namatay ang akong anak nga babae. Adtua siya, itapion ang imong kamot kaniya ug mabuhi siya. Hinumdumi opisyal sa mga Hudiyo, ato slaktod nga pagkasulti, murag doon na siya pagtuo, pero wala biya na siya pagtuo kang Hesus. Kay opisyal man siya sa mga Hudiyo. O kada bang pag-aingnon ba ng imong loyalty adto gyud sa imong political leader. O kining opisyal nga Hudiyo, daw mipakita sa iyang pagtuo ngadto kang Hesus. Usbon ko ang opisyal nga Hudiyo, huwag yun siya pagtuo ni Jesus. Pero sa diyang nakakita siya, miluhod siya at tubangan ni Jesus ug miingon, namatay mga akong anak, adtua itapion ang imong kamot, ug sayon ako nga mabuhi siya. Lahom og pagtuo ang opisyal nga Hudiyo, nga unta wala man siya pagtuo, pero dinhi gipakita niya nga siya adunay pagtuo kang Hesus. Tingali nadunggan niya nga si Jesus mihimo og mga milagro. Mao gyud no? Kana bitong naa ka sa kalisod, kung naa ka sa kaguol, kanang ang tao nga imong gituhuan nga makatabang nimo, imo gyud nga duolon nya imo pod nga kining hatagan sa imong pagsalig. Nya mo ni nahitabo the faith of the official, Jewish official, nga iyang gipakita ang iyang pagtuo. Kada bitong ang alang-alang namatyan ka. Ya, tungod kay namatyan ka, kining magulanon ka yun. O diha kung kinsa imong makita, kung kining nagtuo ka nga siya makaayo, imo gyud siyang duolon. Ug mo kining nahitabo sa opisyal nga Hudiyo. Dinhi gipakita niya ang iyang pagtuo nga wala siya magduha-duha. Mingon gali siya nga ang akong anak namatay, anak nako nga babae namatay, adto ay palihog og itapion ang imong kamot ug ako sayod nga siya mabuhi. Ug diha miadto si Jesus. Pero samtang galakaw si Jesus, aduna po'y babae nga gitalinugan sulod na sa 12 ka tuig. Ngano man yung 12 ka tuig man yun ang gisgutan dinhi atong makita nga ang mga Hudiyo wala lang sila nagmalipayon
sila, bisan sila kung mga anak ni Abraham, anak sa 12 ka tribo sa Israel, anagya pon ang mga kalisod, ana ang mga kaguol, sila chosen people, the 12 tribes of Israel. Pero 12 pud ka mga pag-antos ang gihisgutan nga gidala sa usa ka babay nga gitalinugan. Nga naman yun nga babay man yang gihisgutan dinhi atong hinumduman nga ang babay gud naamang gud niya ang sinugdanan sa kinabuhi. Ang babay maoy magsabak sa usa ka kinabuhi ug dinhi atong nakita nga 12 ka tuig na siyang nag-antos, as if telling us that the 12 tribes of Israel nag-antos usab sila ug mga pag-antos nga lisod kaayong masabtan. Pero dinhi atong nakita nga ang tinubdan di ay sa kaayuhan, ang tinubdan di ay sa mga panalangin, ang tinubdan di ay sa ato nga mahawas kita sa kalisod, maura gayud ang atong Ginoo. Busamingon sa siyang kaugalingon, kung makahikap lamang ako sa iyang biste, mamaayaw gayud ako. Dini gipakita sa gospel writer nga si San Mateo nga ang kinatibuk-an nga pagsalig, ang kinatibuk-an nga kining surrender, kung kita muhalad sa atong kinabuhi og pagtuo, kita makaangkon gayud sa panalangin nga atong gikinahanglan. Ug mo kini ang nahitabo sa ubabay nga gitalinugan sulod sa 12 ka tuig. Usbon ko ha, ang tema mao gayud ang pagtuo. Ang tema mao gayud ang pagsalig. Ang tema mao gayud nga bisan kun ikaw wala mahiapil sa mga gitawag o kinibitaw mga pinili nga grupo ni Hesus, apan sila adunay pagtuo. Unya ato ning hinumduman nga ginadili ang sa usa ka masakiton nga moduol sa usa ka tawo. Labi na gayon nga giilan nila nga si Hesus usa ka propeta. Gidili tungod kay kun nabantayan po ni unsa man gyud mensahe nga naman nga kining wala biya purification nga gihimo ni Hesus sa diya nga siya gihikap sa usa ka babay nga adunay sakit. Adunay to sakit naman to. Nga atong hinumduman nga kung ang usa ka masakiton mohikap sa tao, nahimo usab nga mahugaw ang maong tao. Dinhi gipakita sa atong Ginoo nga ang kanabitang si Hesus wala mahadlok sa mga gituhuan nga mga masakiton sa ila nga mga panghunahuna sa balaod. Buot ipakita ni Hesus nga ang gugma mas pa ka bugat ug adunay dako nga kahulugan aron ang tao adunay kaayuhan. This is a very meaningful gospel because Jesus has toppled down the barriers nga mao nga dili ikaw makaduol sa usa ka masakiton aron ikaw dili mamahimo nga bahugaw. Apan Jesus allowed the impure woman to touch him as if telling us nga kining ang balaod wa magpasabot nga kining maoy makababag aron adunay kaayuhan ang tao ug aron mapabati sa atong Ginoo ang iya nga gugma. Kadabang ang balaod wala mamahimo nga balabag aron mapakita ni Hesus ang iyang gugma ngadto sa babay nga natilinugan na sulod sa 12 ka tuig. Ug diha mingon natong Ginoo, ayaw kahadlok anak, ang imong pagsalig mo'y nakaayaw kanimo. Ug niadto gayong gutlua, naayo ang babay. Faith. Ang babay mihikap kang Hesus. Ang usa ka opisyal nga Hudiyo mingon, hikapa ang akong anak nga namatay ug ako mutuo nga siya mabuhi. Ug diha
diha naayo ang usa ka babae nga natalinugan. Sanglit si Jesus nagpadulong man sa balay sa opisyal nga Hudiyo, dintua ang namatay daw nga anak. Sa pag-abot yun nila didto, duna na nakita nila ang mga musikero alang sa paglubong sa mga sa bata, o nagkaguliyang ang tanang mga tao na ginilakay. Apan mingon ang atong Ginoo, gula kamo, wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Ug tungod niini, sanglit ang mga tao, wala may pagtuo, gibugal-bugalan nila si Jesus. At ang hinumduman ang usa ka opisyal nga Hudiyo nga taas ang iyang ranggo sa komunidad, adunay pagtuo. Pero ang katawhan nga ang katawhan ang dakong panun sa katawhan, wala pud mutuo kaniya, nagbugal-bugal. Apan gipakita ni Jesus ang milagro, ang usa ka milagro aron iya nga mapakita nga God's power is beyond control because God loves us all. Gipakita dinhi ni Jesus ang iyang naghingapin nga gugma tungod kay ang opisyal nga Hudiyo aduna may pagtuo. Kuno nagalitay pagtuo, lisod jud kayo kanang dili gyud ta hikawan sa Ginoo. Mao nga padayon gyud ta sa tong pagtuo, tingali usahay kanang magsusapinday ta, pero kapyot gyud ta nga aduna gyapon tay pagtuo bisan gamay lang. At ang hinumduman kung ang tao dunalay gamay nga pagtuo sama sa usa ka mustasa nga liso, makaingon siya siyang kaugalingon nga kining bukid balhin ug mabalhin kana. Ang punto dinhi mao ra gayon nga atong batunan ang pagtuo aron adunay milagro nga mahitabo sa atong kinabuhi. Kung dili kita maghambin ug magpuyo sa pagtuo, wala gyud milagro nga mahitabo sa atong kinabuhi. Busa ikaw nga naminaw nako karon, tingali dunay panahon nga magduha-duha ta, pero ayaw ka guol. Padayon sa imong paglawig nga puno sa pagtuo. Bisan kung kini kulang o hawang ang imong kinabuhi tungod kay kulang usab ang imong pagtuo. Padayon lang nya pagampo og moingon ikaw, Lord, increase my faith. Hinawtunta nga dinhi nining atong panagtapok, dinhi nining atong pagpaminaw, kita makaingon nga ang Dios gamhanan ug busa mokapyot kita nganha sa Ginoo aron adunay milagro sa atong kinabuhi. Sa dili pa day kumutalikod, ang ato diay kini diyang Hulyo 6 mao ni ang kapistahan ni Santa Maria Goreti. Kini si Santa Maria Goreti, mga kulang ni siya, kining natawo siya sa 1890. Taga dito siya, usa siya ka Italian woman, usa ka bata. Unya sa nag-edad siya 12 anyos, adunay lalaki nga 18 anyos nga murag nahigugma niya. Unya wala man siya mosugot. Unya mao to nga kining miadto sa diha nga si Santa Maria Goreti, samtang siya in taon nagtrabaho diha sa ilang panimalay, si Alexander Serenili 18 ang edad ilang silingan, ni sulod sa ilang balay ug unya gi paamong-amungan unta siya ug unsay gitubag ni Santa Maria Goreti, no, it is a mortal sin. God does not want it. If you commit it, you will go to hell. Pero tungod lagi sa uwag nga sobra ra kaayo, si Alexander Serenelli mipadayon gayon ug sanglit 12 anyos raman ang mao nga babae nga si Santa Maria Goreti, iya gyud nga gigunitan, pero nagdala din siya og usa ka kutsilyo ug iyang giluba si Santa Maria Goreti. O tungod ni ana namatay si Santa Maria Goreti. Pero sa wala pa siya mamatay, iyang gipasaylo
si Alexander Serenili. O si Alexander Serenili gihukman nga kini bitawng mupuyo sa karsel sulod sa 30 katuig. Pero samtang dinha siya sa karsel, iya nga nagdamguhan si Maria Gorite nga gaiksa og mga bulak. Si Maria Gorite nga gaiksa og mga bulak nga daw nagpakita nga siya gipasaylo. Atong hinumduman ha, nga samtang si Santa Maria Gorite hapit na mamatay, ningon man siya nga iyang gipasaylo ang tao nga nag-among-among kaniya ug midunggab kaniya. Unya sa didto na sa prisuhan si Alexander Serenili, iya mang nakita nga si Santa Maria Gorite gaiksa kaniya og bulak, timaan sa gugma, timaan sa panag-uli, timaan nga wala maghambin og kayugot si Santa Maria Gorite. Ug tungod ni ana niadtong 1950 si nahuman naman ang iya nga kining nahuman naman ang iyang pagpriso. Si Alexander Serenili nigawas, ug sa 1950 si Santa Maria Gorite was canonized as a martyr of holy purity. Nindot kay ni kay martyr of holy purity, tungod kay karon lisod pa kaayo ang mga babae ato mang nakita nga daghan kaayo ang kining nagkadaiya, murag kining ang kinibitawng purity, murag lisod na gyud kaayo, murag kanang lisod na kaayo ang pagpangita kining tao babae nga kining gahambin gayud sa iyang pagkabirhen. Ug atong pamalandungan nga si Alexander nahimo siya nga lay brother in a nearby monastery. Unya gasigi gud siya og kining paghinulsol, o sa diya nga namatay siya sa 1970 si Alexander Serenili, iya pirmi yung gilitok nga mangayo gizag pasaylo sa iyang nahimo. Unsa may pamalandong ani? Alexander's life is both a reminder and an inspiration that no sinner needs despair. The grace of God can touch him provided he keeps his heart open to the Spirit. If we have the weakness to fall, shall we not have the courage to rise? Muna nga, kung kita makasala, balik yun ta. Mag-adtog yun kita sa kumpisalan, o kita mo mangayo gayud og pasaylo sa ato nga mga kasaypanan nga nahimo. Igsuon, ang mayong balita nga mong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama si sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansag dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Karong adlaw ang mga kaobispuhan, almost 80 bishops, talagsaon ra niha, ako gyud mo nga dasigon o dapiton nga muadto kita karong adlaw mga alas 5:30 padulong sa Holy Child Parish sa Clarin, kay ana din na ang Santos nga misa nga pagapanguluhan ni Cardinal Pablo Virgilio David. Muadto kita ug atong makita ang daghan kayong mga obispo. Unya kining ugma pitsa 7 ang misa adto pagahimuon sa Saint John the Baptist Parish dinha sa Jimenez, ug ang kura paroko mao sa Reverendo Padre Rolly Lagada, uban sa iyang parochial vicar nga sa Reverendo Padre Romel Rodinas. O akong pasalamat sa mayor dinha sa Jimenez, si Mayor Jojo Chong, o ingon man usab ni Vice Mayor Jim De Los Santos sa pagtambayayungay aron mamahimo nga mabulukon unya ang panagtagbo sa kaobispuhan o mga LGU dinha sa parokya sa Jimenez. Himuon po dinha ang official photo ops sa ato nga mga kaobispuhan. Usbon ko, karong hapon, mga alas 5:30,
ang misa anha sa Holy Child Parish Clarin nga ang ato nga kura paroko mao sa Reverendo Padre Nestor Dugilag ug ang atong mayor nga moabi-abi usab sa atong mga kaobispuhan mao si Honorable Risa Waminal de los Santos uban usab sa iyang Vice Mayor si Vice Mayor Jojo Roa Jr. o mo ako ta kamo nga dapiton nga moana gayud atong ipakita ang atong kadasig nga malipay kita nga makakita og daghan kay mga obispo unya ugma Pizza City adto sa Jimenez ang mao nga pag-adto pagbisita sa mga kaobispuhan o sa Pizza 8 mao na gayud ang Episcopal Coronation of the Virgin sa Kuta. Ari kini pagahimuon kini dinha sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception dinhi sa Dakbayan sa Uzamis og ang mo preside sa Pizza 8 mao si Most Reverend Charles John Brown ang ato nga Apostolic Nuncio dinhi sa Pilipinas. Usbon ko Pizza 6 si Cardinal Pablo Virgilio David ang mumisa dinha sa Clarin sa Pizza City ang mumisa mao si Obispo Jose Manggiran, retired Bishop of Dipolog, o sa Pizza 8 mao ang atong nuncio si Most Reverend Charles John Brown, mao usab ang Episcopal Coronation sa Virgin sa Kuta. O kining ato po nga hinumduman nga sa Pizza City ang mga kaobispuhan sa mga alas 8 sa buntag moadto kini nganha sa Kuta Shrine. Busa kamo akong dapiton ang mga katawhan nga moana usab sa Kuta Shrine kay ato usab nga dasigo ng atong kaobispuhan kay mobisita sila sa mahal nga Birhen Maria ang Birhen sa Kuta. Alas 8 sa buntag unya ang mga kaobispuhan mao adto sa Huyuhoy aron mutan-aw pud sa manindot nato nga kining resort sa Huyuhoy adto maniudto ang mga obispo busa mao kini ang ato nga schedule. Ang pangaliha sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misa-misnon nga Birhen sa Kuta ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magampo ta kay ang pag-ampo kusog nga mohatag kanato og espiritual nga panalangin aron mo kapadayon kita sa atong paglawig padulong sa gingharian sa langit. Salamat sa mga kaobispuhan sa Pilipinas nga gipanguluhan ni Arsobispo Gilbert Garcera, ang CBCP President, o ni Arsobispo Julius Tonel, ang Arsobispo sa Zamboanga. Salamat sa mga pag-abot nga sa mga kaobispuhan sa Pilipinas. Ug salamat usab sa atong LGU, salamat ni Ma'am Lorelai, salamat ni Ma'am Lorelai Yi, salamat sa mga employees sa Amurap, salamat sa ato nga pinangga nga gobernador, Governor Henry S. Waminal, sa ato nga congressman, ang presensya ni Congressman Jason Almonte natong Pizza 2 dito siya sa Sapangdalaga, unya miadto siya sa Kaluya Shrine usab. Salamat usab sa tabang ni Congressman Sancho Fernando Ando Waminal o ni Congressman Andy Waminal Jr. Ninyong tanan nga mitabang. Salamat kaayo. Salamat usab sa pagtabang ni Ma'am Merlin Cypress. Salamat kaayo Ma'am Merlin Cypress nga ikaw ang mipahulam sa imong sakyanan nga mo'y sakyan ni Cardinal Tagle o unya sa nuncio usab inigabot sa nuncio o mao iyan ning gi-offer pero dunay untay pasakay ni gobernador pero ato pong gihatagan o pagtahod ang gi-offer ni Ma'am Merlin Cypress o gingon man usab sa mga umbrella
alang sa mga kaobispuhan nga gihalad gihapon ni Ma'am Merlin Cipres. Salamat sa imong makununayon ninyong tanan sa makanunayon nga pagtabang dako jud kaayo ang miari usab sa Archdiocese sa Chancery nga mitabang aron sa mga galastuhan sa ato nga pag-abot sa mga kaobispuhan. Salamat kaayo. Unya doon na pa'y mga incidental expenses, pero ako sayon nga aduna pagyapoy mga matinabangon nga moari tingali sa Chancery ug mutabang gihapon. Ninyo nga mga matinabangon, salamat kaayo og nahimong magaan ang cross nga akong gisagubang, ang cross nga akong gipas-an tungod sa atong pagtambayayungay. Padayon kita nga magtinabangay, magtambayayungay kay walay bugat nga dili magaan kun anaa ang pagsinaligay ug pagtambayayungay. God bless. Iampo ako ninyo. Iampo ko kamo. Salamat sa atong pagtambayayungay. God bless. Mabuhay tayong lahat.